Unya karon kay gipatuman man gyud ni Pambari 4 ang iyang plataporma, ang iyang gisaad nga iyang ihatagan og priority ang sa healthcare ug gisaway maayo sa vlogger ni ah, Gwen karon nga par. So maayong adlaw kanatong tanan o welcome back sa atong channel. Ug daghan kayong salamat nga par sa inyong pagsuporta ug sa ako ang mga viewers nga wala pa naka-subscribe. Paki-subscribe naman mga par para pirmi mo ma-update sa atong mga i-upload nga mga video reaction. So karon mga par, hinumdum mo atong vlogger ni Gwen Garcia nga nang hinaway maayo ni Attorney Ropel nga putot kuno og ang tingog kuno mura kuno napiit og nang hinaway pud sa plataporma ni Pambari 4 sa kadtong nagpadung pa ang eleksyon. So karon mga par, nigawa sa pud mga par, nang hinaway na pud og balik ni Attorney Ropel Banyok og iyan na pong gihinganlan og balik og uplok. Kunya nang hinaway siya sa plataporma ni Pambari 4 ang kanang sa healthcare. Gisaway maayo sa vlogger ni Gwen Garcia. Kay hinumduman nato mga par sa katong padung pang eleksyon nga iyang gibirahan maayo si Attorney Ropel, iyang gisaway maayo, iyang gihinganlan og putot, iyang gihinganlan og uplok og nanghingan siya sa mga DDS og mga uplok og sa mga riders kuno mga uplok kuno og appeal sa niya gibirahan maayo si Pambari 4 kay iyang gisaway ang plataporma nga ang plano ni Pambari 4 kung siya ang mudaw iyang i-priority ang sa healthcare. Ug matud sa vlogger ni Gwen nga igabot sa eleksyon ila kuno ilang purnas si Pambari 4 apan so kuhay ang iyang giingon nga ilang purnas si Pambari 4 ug nabalik kini ang iyang istorya mapar nga si Gwen man hinoon ang gilampurnas pag-abot sa eleksyon. Unya karon kay gipatuman man gyud ni Pambari 4 ang iyang plataporma, ang iyang gisaad nga iyang ihatagan og priority ang sa healthcare ug gisaway maayo sa vlogger ni Gwen karon nga par kay wala kuno magkadimao ang plataporma ni Pambari 4, wala kuno nagkadimao ang healthcare, usa kuno kabot-bot kuno ang nahitabo kay hinambog ra kuno ang kang Pambari 4 mga par. Pero nakita man sad nato mga par nga gihatagan sad ni Pambari 4 og priority ang sa healthcare kay bisan pa man sa pagkabag-o pa niya sa serbisyo ug daghan na kining natabangan ug daghan na kining mga hospital nga iyang gipang-survey o gani nagpuno na siya og mga doctors ug mga nurse para i-deploy sa mga hospitals kaysa tinud-anay lang mga par sa panahon sa niaging administrasyon ang atoang mga hospitals nagkagidlay maayo. Makita man nato mga par sa pag-inspeksyon nila sa team ni Pambari 4 nga loy taon kayo ang mga hospitals nagkagidlay, way tarong gamit, kuwang sa tambal, kuwang kayo sa mga doktor ug ang atong pasyente luoy kayo. Kay sa panahon ni Gwen Garcia mga parang atong mga hospital kuwang kayo sa mga doctors. Gani ang ubang mga doctors mag schedule na lang sila o kanang opera kung na sila operahan kay tungod sa pagkakuwang sa mga doctors kunya ang uban in taon makalas na lang in taon. Sa mga niaging administrasyon daghan kayo ang mga kinabuhi nga nakalas sa hospitals kay tungod dili dayon maatiman sa hospital sa probinsya kay tungod kuwang kaayo sa doktor. Unya ang kining maong programa gisaway kini sa vlogger ni Gwen Garcia nga si Byron Garcia. Makita ninyo sa iyang video nga gi-upload nga par nga iyang gisaway mayo si Attorney Ropel ug iyang gisaway mayo si Pambari 4 ug ang healthcare ni Pambari 4 iyang gisaway maayo. So ingon ana nakabirada maayo mga par ang katong vlogger ni Gwen Garcia. So daghan kayong salamat mga par sa inyong pagsuporta sa akong channel
Unya palihog ko og subscribe kay para ma-update mo sa atong mga i-upload nga mga video reaction.